Minahal nga kaigsunan, ang tanan nagtinguha sa kalipay o magkinabuhi nga walay luha, kasubo, kabalaka o kasakit. Aduna bay usa sa kalibutan nga tinuod nga nagkinabuhi sa kalipay? Apan kadtong nagtuo sa Dios kanunay magkinabuhi nga malipayon. Ingon nga ang atong amahan maong makagahom sa tanan, iyang gihatag kanato ang bisan unsa nga atong pangayuon kung kita magkinabuhi sumala siyang gusto. Pinaagi sa mensahe karong adlaw nang hinaot ko nga makaamgo ka sa matang sa imahe nga gitinguha sa Dios gikan kanato o makatagamtam sa mga panalangin sa Dios sa imong kasing-kasing. Ilabi na sa maabot nga summer retreat, hinaot nga may balaan nimo kung unsang imong kinahanglang buhaton aron makadawat og kaayuhan og mga tubag ug makatagamtam sa iyang mga panalangin. Mga kaigsunan, karon atong tan-aw ng mga pioneers sa hugot nga pagtuokin sa giila ug gipanalanginan sa Dios ug kanunay nga nakadawat og mga tubag. Pinaagi ni ining mga karakter sa Biblia atong mahibaluan ang matang sa dagway nga gitinguha sa Dios kanato. Una, sila maampuon nga mga tao. Ang mga tao nga nakadawat sa gugma og panalangin sa Dios ug kauban sa Dios nagampo sa tibok nilang kasing-kasing ug nagpakita sa dagkong mga buhat. Pananglitan, unsang pag-ampo ni Jacob sa Genesis Kapitulo 32. Gikawat ni Jacob ang sa iyang magulang nga lalaki nga si Esau, ang katungod isip pagguwang nga igsuon o gilimbungan ang iyang amahan sa paghatag kaniya sa panalangin sa pagamaguwang. Iyang gilikayan kayong tanan pinaagi sa pagpuyo sa balay siyang uyuan nga si Laban, sulod sa 20 ka tuig. Si Jacob nga makugihong nagtrabaho ng asawa ng anak ug nagtukod ug mga kabdangan andam na sa pagpauli sa iyang yutang na tawhan. Apan, nakaplagan niya ang iyang kaugalingon sa lisod kaayong kahimtang sa suba sa Jacob. Sa tabok sa suba, mao si Esau nga naghulat uban ang 400 ka tawo sa pagdakop kaniya. Si Jacob naa sa taliwala siyang igsuon sa tubangan ug sa iyang uyuan nga si Laban sa liyo nga adunay kasuko bato kaniya. Si Jacob nga nasa usa ka desperado nga sitwasyon ug dili makakita og solusyon sa iyang kaugalingong mga kamot sa katapusan na malandong sa iyang pagkamahitason ug kakakuhan nga wala pa mabungkag. Nakaamgo si Jacob nga ang tanang problema kay masulbad sa gayon nga iyang itugyan ang tanan sa mga kamot sa Dios ug palihukon ang kasing-kasing sa Dios. Si Jacob hugot nga nagampo ug nakigbisog hangtod sa punto sa iyang batang nga nahabali ug wala pa makadawat og mga tubag gikan sa Dios. Giusab sa Dios ang kasing-kasing ni Esau mao nga ang 20 ka tuig nga pagdumot niya kay nahanaw. Milagro silang nakig-uli uban ang mga luha sa kalipay. Sa unang mga hari Kapitulo 18 atong makita ang kasing-kasing nga pag-ampo ni Propeta Elias nga midala sa tubag sa kalayo ug nanghimaya pag-ayo sa Dios. Sa panahon sa paghari ni Haring Ahab, sa dihang kaylap ang mga nagsimba sa idolo, si Elias na ginusarang nakig-away sa 850 ka manalagna ni Baal o Asira nga gisimba sa mga Israelinon. Sa bukid sa Carmel, maghimo sila og artal ug magampo sa ilang mga Dios. Mayuyon sila nga ang mutubag sa kalayo maong matuod nga Dios. Ang mga propeta ni Baal ug ni Asira tibuok adlaw nagampo sa ilang mga Dios alang sa kalayo ug gitigbas pagani ang ilang mga kagalingon apan walay sila tubag nga nakuha. Samtang gidungog sa Dios ang pag-ampo ni Elias o gitubag pinaagi sa kalayo. Ang mga Israelita nga nagsimba sa mga Diyos-Diyos nakahimo sa pagbalik sa ilang mga kasing-kasing o naghinusol. Ang sekreto sa pagdawat sa tubag sa usa ka dakong ulan taliwala sa tulo ka tunga ka tuig nga hulaw maong pag-ampo ni Elias. Ang unang hari Kapitulo 18 bersikulo 42 nagsulat, ug mitunga si Elias ngadto sa tumoy sa bukid sa Carmel ug miyuko ug gibutang niya ang iyang nawong tunga-tunga sa iyang mga tuhod. Kini nagsugyot nga si Elias nagampo pag-ayo nga ang iyang mga tinai mituis ug ang iyang nawong otomatik nga may patunga sa iyang mga tuhod. Sa unsa nga paagi nga ang Dios dili matandog sa ingon ka grabe nga pag-ampo gikan sa kasing-kasing ug maghatag sa iyang mga tubag. Ang Ezekiel Kapitulo 36 bersikulo 36 hangtod sa 37 nag-ingon, unya ang mga nasod nga inyong kasikbit makaila nga ako, ang Ginoo mo'y nagtukod pag-usab sa mga dapit nga sa dugayong panahon, walay nag-uma. Ako ang Ginoo may nagsulti niini ug buhaton ko gayud kini. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Hatagan ko pag-usab og laing kay gayunan ang katawhan sa Israel sa paghangyo kanako nga padaghanon ko sila sama sa kadaghan sa kayupan. Bisan pag ang Dios may saad kang Elias nga magpadalag ulan, ang ulan mahimong dili moabot kung si Elias wala mo tuo o nangutana. Importante nga maamguhan ang kahinungdanon sa lawom nga pag-ampo gikan sa kasing-kasing. Mga kaigsunan, ang pag-ampo mo ay agianan sa komunikasyon tali sa Dios ug sa iyang mga anak nga kinahanglang magpadayon nga walay paghunong. Karong mga adlaw, ang komunikasyon tali sa mga miyembro na putol sa pipila ka mga pamilya.
nahimong tinubdan sa trahedya sa katilingban. Ang mga pamilya kinahanglan nga makig-uban sa gugma ug makapahuway apan daghan ang mihunong tungod sa mga pasangil sama sa kakapoy o kakuwang sa oras. Anam-anam nga mawala ang gugma og pagsalig ug usay makita nimo ang mga bata kay nahisalaag. Ang gamay o walay komunikasyon tali sa mga tawo mahimong mosampot sa mga problema nga sitwasyon. Unya unsa ka frustrated o kasubo ang atong mabatyagan kung ang atong komunikasyon sa Dios kay maputol. Samtang ginatubang sa Dios ang mga kinahanglan husayon sa atong espiritu. Isip labing makagahom nga amahan ang Dios kanunay nga nagpatalinghog kanatog naghatag kanatog mga tubag. Ug walay bisan unsa nga dili nato magsulti ngadto kaniya isip nga mga anak. Para sa mga magtotoo ang pag-ampo nagsilbi sa pagpanuktok o pag-abli sa pultahan sa kasing-kasing sa mga kagahom nga Dios. Kini sama sa usa ka pultahan sa mga panalangin diin sila makahimo sa bisan unsa nga posible ug makadawat nga madagayaon. Daghang membro sa simbahan ang nakasinati og kausaban sa ilang kinabuhi. Nakadawat og mga solusyon sa nagkalinglaing mga problema sa kinabuhi, pagpangayo o katingalahang mga buhat pinaagi sa pagampo. Si David nga gimahal pag-ayo sa Dios kanunay nga nangayo og tugutan ang Dios nga maghimo sa mga desisyon alang sa minungdanong mga isyu. Pananglitan, ang unang Samuel kapitulo 23 bersikulo 1 hangtod sa 2 napakita kanato. Unya, may nagsugilan kang David nga gisulong sa mga Filistihanon ang kila o gipangawat nila ang mga bagong ani sa nga trigo. Busa nagpakigsayod si David sa Ginoo. Adtuon ko ba o sulungon ang mga Filistihanon? Ug miingon ang Ginoo kang David, lakat og sulunga ang mga Filistihanon ug luwasa ang kila. Nagtuog ka ba nga normal nga tubag ang pagsulong sa kaaway mao ang pag-atake dayon apan si David hingpit nga misalig diha sa Dios. Bisan unsa ka kritikal ang sitwasyon, nangutana una siyang sa wala pa molihok. Si David misalig sa Dios ug sa tanang mga kalihukan. Busa ang Dios kanunay nga naguban og nagbuhat alang kaniya. Kung kita usab magampo ug molihok sumala sa kabubuton sa Dios, ang tanang butang kay mahimong mouswag. Kung magdesisyon ka sa imong kaugalingon nga pagbuot, dili ka makadawat sa tabang sa Dios. Ang pagbuhat niini sa imong paagi uban sa imong kaugalingong mga abilidad mahimong mosangpot sa daghang mga kalisdanan ug negatibo nga mga epekto. Ang ubang mga magtotoo nag-ingon nga ilang gitugyan ang tanang mga butang ngadto sa Dios diha sa pagampo, apan nagampo sumala sa ilang kaugalingong mga nahuna. Ug silang molihok sumala sa ilang mga tinguha. Sa diha nga ang mga butang mahitabo, sila mo reklamo nga sila nagampo sa walihunong apan ang Dios kay wala mo tubag. Importante nga masabtan nga sila milihok sumala sa ilang kaugalingong kabubuton ug mga abilidad ug ang Dios kay dili makatabang. Sa bisan unsa nga atong buhaton kinahanglan natong buhaton kini sumala sa kabubuton sa Dios, dili sa atong kaugalingong manahuna o kabubuton. Kung dili nimo gamiton ang unudnong mga nahuna apan mosunod sa kabubuton sa Dios, makadawat og inspirasyon gikan sa balang espiritu pinaagi sa pagampo, makadawat ka og giya uban ang kauswagan. Samtang magampo ka, muuswag ang imong kalagog maayo ang tanan. Mahimo nimong mabuntog ang kalibutan ug mapildi ang kaaway nga yawa og Satanas. Busa, gawas kung kita magampo, dili kita magreklamo nga ang Dios dili mo tubag kanato. Si Jesus, ang bugtong anak sa Dios, nakahimo sa pagbuhat sa tanan sumala sa kabubuton sa Dios tungod sa gahom sa pagampo. Sa wala pa magsugod ang iyang publikong ministeryo, si Jesus nangandam pinaagi sa pagpuasa o pagampo sulod sa 40 ka adlaw. Bisan pa sa panahon sa iyang publikong ministeryo, si Jesus nagampo bisan kanusa nga siya adunay panahon ug nahimong sundanan sa pagampo. Si Jesus nga makahimo sa bisan unsa kay nakahimo sa tanan pinaagi sa pagampo. Sa unsang paagi nga kita, ingong mga tao lamang makatuman sa buluhaton sa Dios kung kita dili magampo. Minahal nga mga kaigsunan, kinahanglan natong hinumduman nga kadtong nahigugma sa Dios, naglakaw uban sa Dios ug nagpaubos sa buluhaton sa Dios kay ang mga tao nga maampuon. Ikaduha, sila kay mga matarong nga tao. Ang mga matarong sa mga mata sa Dios wala magtunglo sa diha nga sila gipasipalahan. Wala sila magpatay kung adunay gayon ug nagsunod lamang sa kamatuoran. Nagpaubos sila sa ilang mga kagalingon ug naglakaw subay sa kaayo ug kamatuoran. Usa kay nang danong pananglitan kay mao si David. Kinsa hapit gipatay sa makadaghang higayon ni Haring Saul nga migukod kaniya tungod sa pangagbugho. Apan, sa dihang nagkahigayon si David sa pagpatay kang Saul, wala siya magbuhat og bisan unsang kadaot kaniya. Wala niya pati ang hari nga gianoint sa Dios. Hinunua, gipahunong ni David ang iyang mga tao sa pagsulay sa pagpatay kang Saul ug giputol lamang ang sidsid sa iyang mga sapot aron ipakita ang iyang maayong tuyo.
Maayo kaayo nga tawo si David nga nasakitan siya tungod sa pagputol sa sidsid. Sa dihang miabot ang balita sa kamatayon ni Haring Saul, si David nagminatay og nagsulat sa usa ka awit alang kaniya. Siya nagpuasa og mihilak uban sa mga tawo. Kamusta si Abraham? Sa dihang midaghan ang mga kabtangan ni Abraham tungod sa panalangin sa Dios, dili na siya makapuyo uban sa iyang mga pag-umangkon nga silot. Bisag siya ang ansyano or elder, gihatag ni Abraham ang unang maayong yuta sa iyang mga pag-umangkon nga silot. Si Abraham usab adunay kasing-kasing sa pag-alagad ug wala mangita sa iyang kaugalingong kaayuhan. Siya adunay usa ka matahong nga kasing-kasing diin wala makig-away ug nagtinguha lamang sa kalinaw. Sa dihang ang iyang pag-umangkon nga si Lot kinsa mipili sa maayong yuta kay nabihag, si Abraham mitawag og 318 ka nabansay nga mga lalaki nga natawo sa iyang panimalay. Miadto siya aron luwason si Lot nga namiligro sa iyang kinabuhi. Ang mga buhat kapitulo 7 bersikulo 59 hangtod sa 60 nagpakita nga si Esteban gibato hangtod mamatay apan nagluhod sa tubangan sa Dios o aron magampo. Uban ang gugma alang ni adtong mibato kaniya nga nag-ingon, Ginoo ayo ipahamtang kini nga sala bato kanila. Ang pagamatarong mo ay nakapahimuot sa Dios. Kining mga pioneer sa pagamatarong nakadawat sa hilabihan nga gugma sa Dios. Si David gilaing ang usa ka tawo nga susama sa kagulingong kasing-kasing sa Dios, ug si Abraham gitawag pagani nga ang higala sa Dios. Giablihan sa Dios ang espirituhanong mga mata ni Esteban aron iya makita sa Jesucristo nga nagbarog sa tuong kamot sa trono sa Dios. Kung kita mahimong ingon kamatarong nga mga tawo nga adunay kasing-kasing nga angay sa pananaw sa Dios, kanunay nga mangita sa kaayuhan sa uban ug mahigugma. Bisan sa atong mga kaaway, kita walay nga mga problema nga dili sulbad ug walay rason nga kita mapakyas sa pagdawat sa mga panalangin. Ikatulo, matinud-anon og hingpit nilang gituman ang misyon nga gihatag sa Dios. Sa bata pa si David, iyang girisgo ang iyang kinabuhi aron mapanalipdan ang panon sa iyang amahan nga gipiyal kaniya. Ug sa panahon sa pagsulong sa mga Filistihanon sa Israel, ang kasundaluhan sa Israel nga gipildi sa mga Filistihanon nahadlok sa Filistihanon nga general nga ginganlan Gulayat. Walay nangahas sa pagatubang kaniya. Kini mao ang panghitabo din si David miadto sa panggubatan sa usa ka sugo alang sa iyang amahan ug nakasabot sa sitwasyon. Si David wala makagwanta sa mga hentil nga nag-insulto sa kasundaluhan sa Dios ug misulti kang Haring Saul nga siya makiglabot kaniya. Apan, nagtingwa si Saul nga pungan siya kay bata pa siya. Unya si David miingon kang Saul, ang imong sulugoon nagatiman sa mga karnero sa iyang amahan. Sa diha nga ang usa ka leon o usa ka uso, moabot og mikuha sa usa ka nating karnero gikan sa panon, ako misunod kaniya ug ako siyang gidasbagan, ug giluwas ko kining karnero gikan sa iyang baba. Ug sa diha nga siya mitundog bato kanako, gikuptan ko siya sa iyang bungot, gibunalan ug gipatay ko siya. Ang imong alagad mipatay sa leon ug sa uso, ug kining dili tinuling nga Filistihanon may sama kanila, kay ilang gibiay ang kasundaluhan sa buhing Dios. Miingon usab siya, ang Ginoo nga nagluwas kanako gikan sa tiil sa leon ug sa uso, siya magaluwas kanako gikan sa kamot ni ining Filistihanon. Sa pagpahayag sa iyang pagsalig sa Dios, si David maisugong miatubang kang Gulayat nga may 5 lamang ka bato ug usa ka lambuyog. Nakita sa Dios kini nga pagtuo ug naguban kaniya. Ang bato nga gilabyog ni David miigo sa agtang ni Gulayat, mao nga siya nahulog diha dayon ug ang Israel sa katapusan nakadaog. Sama kang David nga naghalad sa iyang kinabuhi sa pagkatiman sa iyang mga karnero ug sa pagpanalipod kanila gikan sa kapiligruhan, sama sa iyang pagigugma sa iyang nasod ug katawhan, kita kinahanglan usab nga magbaton og sakripisyo sa ngagugma sa pagtuman sa hinatag sa Dios nga mga misyon. Ang Exodo 32, bersikulo 32, nagpakita kang Moises nga nagampo sa Dios alang sa kapasiluan sa mga sala sa mga tao. Bisan pa nga ang iyang ngalan gikinahanglang papason gikan sa libro sa kinabuhi. Sa pagkatinuod, si Moises wala gyud magluwas sa iyang kinabuhi alang sa iyang katawan. Gihigugma niya sila hangtod sa katapusan nga naghalad sa tibok niyang kinabuhi sa pagtuman sa iyang mga misyon. Si Apostol Pablo mitugan sa mga buhat kapitulo 20 bersikulo 24. Apan giisip ko nga akong kinabuhi nga walay bili basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Sa Roma kapitulo 9 bersikulo 3, ang iyang dakong gugma mitutol sa pagsugid alang sa akong kaigsuunan mga isig kahudiyo tungod kanila mahimo nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Samtang mahugihon nga nagsangyaw sa Ebanghelyo sa Apostol Pablo naganto sa mga paglutos ug dili maihap nga mga kalisdanan. Lakip ang pagkabilanggo ug gibunalan sa mga bunal o mga insidente nga siya hapit mamatay.
Samtang iyang gikonsidera ang misyon nga gihatag sa Dios nga mas importante kaysa sa iyang kagalingong kanabuhi, sa Apostol Pablo wala gid mobati og kabug-at o kahadlok. Siya nakahimo sa pagtuman sa mga misyon uban sa kalipay ug pagdayeg. Sa unsa nga paagi nga ang atong Dios wala makahimuot sa iya, haubot sa imuha. Ang Juan Kapitulo 19 versikulo 30 nagrecord, human makatilaw si Jesus sa suka mingon siya natapos na. Unya bidoko siya og namatay. Mao kini ang mga pulong nga gisulti ni Jesus wala pang iyang kamatayon diya sa krus. Si Jesus naog sa yuta og misakripisyo sa iyang kaugalingon hangtod sa kamatayon. Mituman sa balaod sa daang tugon o mituman sa balaod uban sa gugma. Si Jesus nakahimo sa masaligong pagsugid na tapos na ingon nga iyang bugos nga gituman ang kabubuton ng probidensya nga gituyo sa Dios nga iyang tumanon. Ang Ginoo nagtinguha nga kitang tanan matinud-anong mutuman sa mga katungdanan nga gihatag kanato gisaad sa Pinadayag Kapitulo 2 versikulo 10. Pag matinud-anon hangtod sa kamatayon gihatag ko kanimo ang purong-purong sa kinabuhi. Importante nga atong sundon ang kabubuton sa Dios magkinabuhi sa pulong sa kamutuoran. Magpabiling matinud-anon sa tibok natong kinabuhi ug hingpit nga tumanon ang mga katungdanan nga gitugyan kanato sa Dios. Samtang gituman nato ang atong mga katungdanan, usay makasugat kita og mga kalisdanan. Apan ang Roma Kapitulo 8 versikulo 18 nagingon kanato, kay giisip ko nga ang mga pag-antos niining panahona dili tako si katandi sa himaya nga igapadayag kanako. Samtang kitang adunay paglaom, kita magpadayon sa pagtrabaho nga badalsigon ug matinud-anon uban sa kalipay ug pagpasalamat. Hinaut ka kitang tanan masaligon nga makumpisal sama sa gingon sa atong Ginoo nga natapos na. Human nato matumban sa hingpit ang atong mga katungdanan nga gihatag sa Dios. Minahal nga mga kaisunan, napamalandungan ba nimo ang imong kagalingon pinaagi sa pulong? Samtang kusog ka nga nagdagan aduna ka ba'y malasigon nga gugma alang sa Dios o napakita sa mga buhat nga hingpit nga pagtuo? Ikaw ba usa ka matarong nga tawo nga nagampo sa tibok mong kasing-kasing o nagsunod sa pulong sa Dios sa bisan unsang sitwasyon? Nanginaot ko nga mamalandong ka kung hingpit ba nimo ang gituman ang hinatag sa Dios nga mga katungdanan naginuso sa bisan unsang mga kakulangan ug nagbag-o sa usa ka mata nga tawo nga gikahimutan sa Dios. Ang Salmo Kapitulo 37 versikulo 4 nagingon kanato, pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo gatagan kaniya sa imong gipangandoy. Ug ang pasahi karong adlaw unang Juan Kapitulo 3 versikulo 21 hangtod sa 22 nagrecord, busa mga igsuon, kung wala magsudya kanato ang atong konsensya may kaisog kita nga moatubang sa Dios. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayuon nato kay gituman man nato ang iyang mga sugo gibuhat ang makapahimuot kaniya. Kung kita magbag-o ngadto sa usa ka tawo nga gitinguha sa Dios, kita makadawat sa bisan unsa nga atong pangayuon ug makadawat sa bunda nga mga panalangin. Hinaot ka kamong tanan dali nga mausab ngadto sa usa ka tawo nga gitinguha ug gikahimutan sa Dios. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makugihon nga maningkamot sa pagduol ngadto sa kahayag ug mahimong bulahan nga mga tawo nga makatagamtan sa samang mga panalangin sama ni Abraham ug David. Amen.